Luigi, okay ra ka? Medyo okay na pero maglisod kog lingi. Madala kong kung ano. Ampulan, Sige, hampul. ampul. Ampul, kinahanglan, hampul. Agay! Nayarap ko! Nabi ko ka! Ay! Kabalo mi. Ampulan ka nino. Agay! Anak, Wasan Sa man kayo na. ha? Gidaw, ano no? Ay, kabalo na ko unsaon ni murag na. Sige. Ayaw luhag ha. Ay, awa ko sa alig lang. Oh. Okay na. Nikuto, nikuto sa iyang buko-buko. Dili gini pwede nga dita kabalos Power Rangers ani. Uy, magiging sa saon, oy. Iwasan man ko ninyo. Ay kabala ka kay mobalos ta karon. Adtuon na to sila. Unya atong hagitog dula. Ha? Unsa nang punang adula, Dams? Di na ko mo apil na duwa ninyo, oy. Ako ra gyapon maangol. Milom. Mobalos ta. Tanawa gibuhat na si Moy mong liog pati sa kita. Basig mapildi na punta. Dili lagi na mapildi. Kay kabalo na kung saon sila pagtikas. Unsa gan ang adula no? Gabalik-balik magaoy. Ikaw ba di mo kaulat, di mo kaulat. Ano ganito? Oy, butasan sila oh. Oy, Luigi. Okay. Gampulan kayo. Saon mo oy. Wala pa Wala kayo. magali no. Bona to nagbok siya. Oh. Ayabag na. Sama ka ni Power Ranger Blue Good. Warsak kayo. Siya kaya nailog di sa ubog ito ang mga putila, wala na to nakuha. Kani bango si Anjo, bibiyaan man niya ang pusil nga siya akong gibilan ato. Lang gino ako gibutang kay kita ba nga man si Luigi. Unya, Dura, saan naman po idulaon na to ron para makabalos po mo sa mua? Ay dula, nanak ko nununaan dula. Pero ay sabi, hawa na ko dula. Pero tibukatan niyo ba? Sandi ka gani. Sandig. Nanak ko nununaan dula. Ganihara ka ng dula ni mo Dams ba? Isulti na gud na. Pero Dura, ayaw po nandula nga, makapiya nga. Tanawa rin na itabo sa kuwa, oh. May gali, kaya na uli-ulian na. Ay kabalaka, di lagi ta mga piang ani. Ang akon rata. Atay, unsa man din ang dula, Dura? Magtigso ta. Kabalo mo manulaan ano? Ay, pasti lang tingso raman day. Basic pa kaya sa ma. Kuya ka na dula, okay tana. Okay, lino, kailangan wala na. Tinghaw, danak, wala na wala, apel ko na. Pero dili kay basta tigso lang niya. Nani twist. Ay, twist? Unsa man po twist ani? Ang twist ani, ang mapilde. Ilabay da sa pispan. Ah, dili ko kahugo ra dira. Magkarasis ko. Rasis imong mata. Pandato ra na. Upri man ta. Kagid na. Nagarte mo ron kagdato. Madaw ganito no. Unsa man sa imong mata? Pagsugod na ta pangita mo base inyo ha kay mangita na pud mi amo ha. Sige, sige, tara. Sana, oy, Tawanan yun. Nang hurt na. Pero sige, usado. Ay kabalaka kay badaog ta karon. Tara. Tara. Diri oh. Muro gwapo ni mo base diri oh. No, Ikaw, nindot na ikaw. nataguan na atong home base ba? Ay sa mangita tamakanan katong home base na to ba? Umbis. Mangita dito ka. Mangita ko dito. Dali ha. Asa may nindot nga bis diri ha. Wala. Ay, ready ko. Kani, sanda ko kini. Atam di. Ay, kanina lang. Uy, bukat mo kayo ito. Kahit na siguro ni. Jo. Amtik ha? Yung pag dinangag ba kay dapat amtik di kita padako. Runner mo ko sa una. Sige matagag tayo sa bispan. Okay no. Pwede na ni. Kana. Ay, beto ko. Daw tama. Oh, bye kayo base oh ano. Ah, Di ba? pwede na na kayo. Bukat itong bato na ko kayo. Ay sa nakaplastar sila tanawa daw. Tamang bis ani. Dili na lang. Siguro damso. Pwede ra. Oh, plaster po kayo. Dali. Para dito na matuyok ba? Luigi, pangita gumbis dito kaw. Oh, pangita ko. Oh, Pangkuan ba pag umbis matabakanan. Sige. dali. Mura kayo skin plastada dari Mario. Surbol lagi datong kadaugan ani. Okay, damulag no. Pangkagiron yun na sila ron. Bisa. Ini. Pili. Ay, ala. Wala na ko kini. Amaw ni Bis Jud. Kini. Gwapo gid diri. Love, tara down. Base. Pangitan unsa man imong gikuha? Power base. Kasama ka sa giana, flower bis ka karon. Kinaga gid mo na kaga. Uyugi ako dito, be. Uyugi. Dira siya ako kuha. Sa ba na? Ikaw. Sa pa sa giyani? Bis. Kadang hagdi mo. Pero tini mo kadang Ay, hagdi. sa play tawag ato Dams. Nga basement to. Basta lang gid mo bis lagi to. Pero dili bis sa bulak ang gisugo si Mua. Para humbis sa dula. So, Ay, diri dai umbis di ay. salami gid. Sus na. Okay to apon. Wan ni patakar pangungwag. Ano sa atas tag-iya ni? Sa magic. Tao. Sino may humbis? Lima ka dupa ba? Okay na ni. Kaya mo pang bihis. Dako ba? Eh, gahi man. Uy. Ito
magbayo. Sorry Luigi. Patya na lang ko, Mario. Ni atang mapugad diha. Atang lang yapong kabalo kag dire atong base. Naunsa naman noon mo duho, oy, nagdula-dula naman noon mo dira. Ibuta na diretso mo diri, Mario, be. Unsa naman yung kaimtangan ni, oy. Dali, dali. Pareho, ragin mo duha ba? Ay! Kapay ka Mario wa. Disgrasya may gi. Kidalaan mo dire Mario. Yung kay butang. Butang ibutang, kung tarong di kay ko. Sa taasa po nga base oy. Okay na anak. Dako man mo lagi. Ako Dako bitaw. Sakit, oy. Huwag goy, mapilis nyo duha ba? Tunto, kayo mo panukuon. Oh, di sa sunod gani. Ay na may sugo ah. Ikaw na ikuha dito. Ang kausa na iwan ni mo. Naglapti ka ba? Okay na nidam. Sugo lang may permente, sugo may permente. Bakit mo yan duha? Grabe ko damsoy. Gabi. Sige, plaster, plaster. Oh, Saon man eh. okay man nga bis dala lingkuranan manggod. Oh, di ba? Kuranan. Asoy dakpan ba? Dakpan pa na yung sige ba mong lalis diya. Suhon na ta. Ulat mo dira, excited. Nasag kayo mong mapildi. Abot. Luigi. Oh. Ikaw na, pagukod sila. Okay, dance. Pagukod. Mario, abti ka. Risbak na yun. Ay kabala ka dams. Ako risbak Luigi ron. Come on, dakpa ko ninyo. Buritong pa kining Luigi yan yung madakpan na kita kakaroon ah. Iatrang naong oh. Dakpa ko ninyo. Palayo. Okay, ulit-ulit ramo. Uy, dakpa pa ko na. Sige, patamakan ng bis, patamakan ng bis. Alisa. Oh, dakpa daw ni be. Risbak na yun. Wala. Nagpalagi na. Tura Jo, nirisbak na si Mario. Bukura. Dali. Di mo paalas si Power Ranger Red o. Giparisbak mo si Power Ranger Yellow. Shh! Klaro na kanyong kapildihan. Hilom dia, gaya yaram nang naong nimo basig ka mo mapildi. Asa naman ito mga tibagga ko? Duwa ka oras naman sila ginukuray. Naunsa naman taon ni? Natog na si Dora o. Lipan ko. Sige dia part. Oh, way ko na, way dol. Ay panikas Power Ranger Red. Mauna, usog mo kay ka, mainom mong kape, nerdyuso ra kay ka. Ni kasi mo kabuang. Boy, grinog niya. Salamat ka na. Pastilan nga, pasibat man ako to. Nadakpan ang tayo. Ay, mudagan! Kapuya na kayo, uy! Ay! Unsang taon ni Ewa? Mangyapon sila ni balik? Asa naman sila, eh? Kapuya, ang style lang, eh? Lugayan nila, oy, mga 4 ka oras naman sila wa kabalik, bay. Pinuaw, may go, siguro ko dali, bay. Okay. Patay. Orange Red, tabang, hindi na ko makuha! Tanawa po ng kabuang ni mo, maapil yung kong kasol ba? Ako ni sok-sok, pambog ka diya! Kalami, nusiyon sa dunggan. Pas nila si Yoyo, dia tabangin ako dali. Hindi ako si paano ba, tabangin ako dali sa Ano ni lingkay. sok-sok ka diya? Kasi nakao ni mo. Tabangin na lang ko! Diha? Matay na yung base niya, oh. Gis na. Style lang eh. Udto ba mo to sila na ginukuray? Hapit na mag-alas 6, parang na mangit-ngit. Magabian yun niyan eh. Dura! Mauli na siguro tayo. Kanino, gigutom na bugko. Uli na lang ta. Tara, matagbo ang pinaabot sa ila dahil pati Dugaya. Bahala to sila eh. Bukod gay, gutom na bugko. Taray! Trip ko ron, lamia eh. Yahoo! Uy! Gaya, napagay sa kapugo din eh. Hulak, ang tawadan niyo pag ikaw kaon gani. Tuon niya! Butong kayo! Tropolis siya. Wala ka ni sulat!
Asa! Bago yung pagkapay. Kapoy gani kayo no. Magani kaya ako akong pagkain gutom. Ay, adyo. Ay, si pagilabot na. Muli na lang kita. Tangan ka mo kayo, muli na tayo. Tara, Ayun na kayo nag-iabtan ba? Gila sa dura ito. Basta nila magaran eh. Tara tayo, tara. Bahala to si, lamulang to si.